Naglalaking pipila ka adlaw ng missing Nakit-ang Patay sa karaang Cebu International Convention Center kon CICC building. Gisusi pa unsa hinungdan sa kamatayon niini. Ang report ni Nico Serino. Napasok sa elevator area ug nagsugod na pagpanimaho kining patayng lawas nga nakit-an sa CICC building. Kagabi kini nabantayan ug taod-taod pa nga naugkat sa mga miresponde nga personnel gumikan kay natago kini. Mag alas 4 na sa kadlawon hingpit nga na-pull out ang patayng lawas. Giila ang namatay nga si Arjun Cananga, 32 anyos, lumad nga taga Sitio Basubas, Barangay Tipolo, Mandaue. Matud sa iyang pamilya, Biyernes sa gabi kini katapusan nga nakit-an dihang milakaw sa ilang panimay ug wa na muuli pa. Si Cananga nagtrabaho kaniadto isip driver. Bawa siya ipananggid ko asa siya mo nang 100 mi, wa mi kay baw na unsa ba siya. So nilalat ang weekend nga nagmingita mo sa iya? Oo, asla labi na yung asawa kay kuan pero na out of mind na siya asawa ba kay ana mo gid siya sa mua, mo adto usay mo stay sa mua, usay pod nana ba. May nakit-ang bun-og sa lawas sa biktima nga natultulan kay nakit-an sa CICC building ang iyang bisikleta. Na problema pa karon ang pamilya sa galastuhan sa pagpahiluna kaniya. Gingnan mi pagkahuman og kuha sa patayng lawas, gingnan mi nga nakurid akong samad sa luyo sa ulo niya nya. Bunog kuno kay diri og diri niya mo to. May kinang taw bisag gamay lang kwarto niya mamuhatag din na siya. Pero ultimo yung mga amigo nga nagkalisod. Usa sa gitutukan sa kapulisan sa investigasyon ang motibo sa pagsulod sa biktima sa CICC building kay gidili man kini. Doon na hinuig gwardya sa building apan giingong di sab ma-monitor ang entiro lugar gumikan sa kadako. Ang grounds ra sa CICC ang gigamit nga evacuation area sa mga nasunugan kaniadto sa Mandaue. Sa mga notorious ginakawatan sa CICC is kining grupo-grupo na sila. So isa sa motive na gitanaw nato is basin na kusunadahan lang or natripan lang sa lain na grupo. Aron matino gyud ang hinungdan sa kamatayon, ipaubos sa autopsy ang patayng lawas sa biktima. Kulog naman to si dito, marang na-trap to si dito, tanan na mo basin pagka initially sa katong mga video na nakita nako itong mga ni-recover is itsa siguro siya dito, hulog. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang